Naabay benepisyo ang gitawag og pakyaw nga trabaho? Unsa man ning gitawag og pakyaw? Mao ba nang pamaagi sa compensation ngadto sa trabahante nga mag-agad og pila may na-produce niya nga produkto nga mag-agad og pilay iyang nahuman? Unsay giingon sa ato ang balaod? Maapil ba ni sila sa dunay mga benepisyo? Ang tubag, yes. Wa kini sila gibaliwa sa atoang balaod ang mga trabahante nga gitawag og pakyaw. Sumapa sa Article 124 sa atoang Labor Code. Kining mga trabahante nga gitawag og pakyaw, dunay katungod usab nga mudawat og minimum nga sweldo. Uy, kini ron ang kalibog. Unsaon man na pag minimum nga pakyaw man? Pwede isumada og pilay ilahang nahuman nga dili mo ubos, mahimong mo level, mahimong mo taas sa minimum nga sweldo. Pananglitan ron, ang minimum nga sweldo 600 matag adlaw. O niya ang trabahante nga pakyaw, ang average nga pakyaw ba nga dunay abilidad pag human sa produkto nga gi-assign sa kompanya, makahuman og 6 o 7 ka produkto matag adlaw. Unya ang matag usa ka product nga mahuman tag usa ka gatos. Dili maalkansi ang pakyaw. Musibo gihapon sa minimum ang iyang sweldo. Pero og ang paagi sa pagpakyaw gituyo aron makaiskapo ang employer sa paghatag og minimum nga sweldo, gidili kana sa ato ang balaod. Atong balikon ang una example. Pananglitan ang minimum nga sweldo 600 pesos matag adlaw. Unya ang trabahante makahuman og produkto 6 ngadto sa 7 matag adlaw. Pero matag usa ka product ang kantidad 50 pesos ra. Ug 6 ka produkto ang mahuman sa trabahante kada adlaw. 300 pesos ra income in taon sa trabahante. Alkansi siya sa minimum nga sweldo. Kana ang kabahin sa benepisyo sa mga gitawag og pakyaw. Unya, entitled sab ang pakyaw di ay og 8 ka oras nga trabaho. Gilatid yun na under Article 124 sa ato ang Labor Code. Nga kanang pagsumada sa minimum nga sweldo sa pakyaw, ang coverage ana 8 ka oras. Sama sa normal hours of work sa mga ordinaryo nga trabahante nga dili pakyaw. Pangutana, empleyado ba sa kompanya ang pakyaw? Ang tubag, depende. Kadtong pakyaw nga gitawag og unsupervised, buti pasabot, wa gi supervised direkta sa employer, dili empleyado. Unsa man pananglitan, moadto lang sa kompanya, mukuha dito og produkto, adto ras balay trabahoon or magpabuot siya kung asa niya trabahoon ang produkto. Dili siya direktang mamonitor sa employer, dili siya empleyado sa kompanya. Kay nga naman, unsupervised. Ikaduha, kung ang pakyaw supervised, buti pasabot, direkta nga dunay supervision ang employer ngadto sa pakyaw.
trabahante siya. Panalitan ron, ang Pacquiao obligado gyud nga matag adlaw nga mo report ngadto sa kompanya. Unya adto niya trabahoon ang mga gikinahanglan nga trabahoon sud mismo sa kompanya. Although ang iyahang pamaagi sa compensation mag-agad sa produkto nga iyahang mahuman, apan kay dinha siya nagtrabaho sud mismo sa kompanya, direkta siyang trabahante sa kompanya. Doon na gitawag og employer-employee relationship. Karon, dugang benepisyo sa mga gitawag og Pacquiao. Kadtong mga Pacquiao nga empleyado ha sa kompanya. Gawa sa minimum nga sweldo, sumapa sa desisyon sa Supreme Court sa kaso nga A. Nati Casket Maker versus Arango na desisyonan sa Supreme Court October 5, 2016 unsay giingon sa atuang mga mahistrado sa Korte Suprema. Ang Pacquiao nga empleyado sa kompanya may katungod sa holiday pay. Uy, holiday pay ha? So bisan Pacquiao mo, apan empleyado sa kompanya, may katungod kamo sa holiday pay. Pananglitan ang holiday pay regular, double pay ang inyong madawat. O special non-working, unya ni report mo sa trabaho, 30% additional sa inyong income ang inyong madawat kamo mga Pacquiao nga empleyado. Subo nga palandungon, kay ang Pacquiao, matod sa Supreme Court, way labot sa 13th month pay. Luoy no? Ato ang mga Pacquiao di ay, wa mo'y labot sa 13th month pay. Apan doon na mo'y service incentive leave. Pila man 5 ka adlaw, matag tuig. Ighawa na ninyo sa trabaho, pwede ninyo nang kubrahon ang service incentive leave nga wa ninyo magamit. Akong malikon, unsay mga katungod sa mga trabahante nga under Pacquiao. Dunay duha ka klases Pacquiao. Pacquiao nga unsupervised dili empleyado. Ang Pacquiao supervised empleyado sa kompanya. Ma-supervised o unsupervised under Article 124 sa Labor Code, ang Pacquiao may katungod sa minimum nga sweldo. Kadtong mga supervised nga Pacquiao, mga empleyado sa kompanya, gawas sa minimum nga sweldo, may katungod kamo sa holiday pay o service incentive leave 5 ka adlaw matag tuig. Subo nga palandungon, karong Pasko wa mo'y labot sa 13th month pay.